Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat usab kay tungod niya magpadayon kita dinhi sa atong tulunganon mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pahinumdum na ako nga kini mao ang atong channel liso sa kinabuhi. Kay kung wala ang liso, mga igsoon, wala gyud mahitabo sa atong kinabuhi. Ang liso mao kini ang pulong sa Dios. Unsa kay importante ang pulong sa Dios? Nganong kinahanglan natong magmemorya ng pulong sa Dios. Kini pagmemorya usa ni katrabaho. Bisan pa nga ang atong Bible study, dako sa ning trabaho. Apan kinahanglan tagaan nato ni og panahon na. Nganong ato tagaan panahon ang pagmemorya sa pulong sa Dios, nganong tagaan nato panahon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Klaro ang tubag. Klaro yung tubag. Aron dili kita makasala bato sa Dios. Kay tungod, kung walang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, kay suon multipas kita og dalan. So importante kayo nga ako siyang tunan kung sa importante ang pulong sa Dios. Atong pag-aablihan ang atong balang kasulatan sa Salmo 119, versikulo 11. Salmo 119, verse 11. Nagaingon na igsoon ang pulong. Sa akong kasing-kasing, ginatipigan ko ang imong pulong, aron dili ako makasala bato kanimo. Usa kini kaawit sa usa ka salmista nga tungod sa pulong sa Dios, nalikayan niya ang mga tinuyuan ng mga sala. Nalikayan niya ang maong mga silot o bayad sa sala. So ato kining paminaw na igsoon, Salmo 119, versikulo 11, o matamputa. Dalay ko na amahan, salamat sa imong pulong, nga natod sa magkanunay. Ang kini Lord, magkatulog sa among mga dalan o maghatag hayag sa among kaumahan. Hinaot pa nga nining mahong tulumanon kining among topic karon, makahatag ka na mong kasibot diha sa pagtuon sa imong pulong o pag-amping nini sa among mga kasing-kasing. Salamat Ginoo, makining among pag-ampo, lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Naninong bersikulo nga atong gibasa may igsoon sa dili ta magdugay, kini dunay 5 ka hinungdan nganong nga ang pulong mo ibutang sa kasing-kasing ko. Mao na atong title may igsoon, pulong mo sa kasing-kasing ko. Pulong mo sa kasing-kasing ko. Dunay 5 ka hinungdan nganong ang pulong sa Dios ibutang nato sa atong kasing-kasing. Primero, nining bersikulo sa atong gibasa, ang pulong sa Dios magpahibalo ka nato. Basahon nato ang atong bersikulo. Nagingon, sa atong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala bato kanimo. So makita nato ang pulong sa Dios mao kini magkahatag ka nato kahibalo sa unsay dautan ug unsay maayo. So ang pulong sa Dios magpahibalo dinhi sa atong kasing-kasing, dili lang sa atong salabutan. Pero sahay sa salabutan lang nato makalimutan o mapasagdan nato kung unsa na sa atong una apan kini gitipigan sa salmista usab tao sa Dios o Kristohanon anak gyud sa iyang kasing-kasing. Kasa usab kini nagpakita og importante kaayo ang pulong sa nga naa sa kasing-kasing. Kay tungod kini magpahibalo ka nato sa kamatuoran. Unya ikaduha, ang magpahibalo ka nato ang pulong o aron dili kita makasala batok sa Dios. So unsa may sala may igsoon? Sa pinaagi sa pulong sa 1 Juan 3:4 ang pagkasala sa Dios mao kini. Ang tanan nga magahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo. So, kung wala ang pulong, wala ang sugo sa ato kasing-kasing, mulapas kita. O niyan ang paglapas nato, dunatay pagkahimog sala.
Kaya tungod nag-ingon, kay ang pagpakasala, mao ang paglapas sa pulong sa Dios o sa sugo sa Dios. So, ang kasalanan naagyo diya sa pagtipas diha sa pulong sa Dios. Busa, importante ang pulong sa atong kinabuhi kini magpahibalo ka nato daw sama kini sa kining lamparahan sa atong tiilan, sa atong paglakaw aron kita dili madalinas, dili kita mula pa sa wala o ngadto sa tuo, kundi diretso ang atong lakad sumara sa Gingon sa Psalms 119 verse 105 nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong alagianan. So ang pulong, importante kayo kay magpahibalo ka nato asa tanatan kay lamparahan sa atong tiilan o asa ta paingon kay tungod kini kahayag sa atong kaugmaon. So usa sumala sa giingon ni Solomon kung unsa ka importante ang pulong nga si Solomon pinaagi sa ibaba, nagsulti siya kamaturan sa kaimportante sa pulong sa Dios ngadto sa mga magtuo adto sa mga anak niya. Sama nato nagingon sa Proverbio 2:1 ngadto 5, nagingon ni John, Proverbio 2:1-5. Anak ko, kung dawaton mo ang akong mga pulong o tigumon mo ang akong nasugo diha kanimo, aron na ikiling mo ang imong igdulungo ngadto sa kaalam o bansayon mo ang imong kasing-kasing sa pagsabot. Oo, kung ikaw magasampit sa laputan o magapagtumhaw o magapatugbaw sa imong tingog alang sa pagkasabot, kung ikaw mangita kaniya ingon na sa labi o magapangita kaniya ingon sa tinipigan ng mga bahandi kung sa importante ang pulong mo, o niya ikaw makasabot sa pagkahadlok ng Jehova o hikaplagan mo ang kahibalo sa Diyos. So sumala sa pag-amping nato sa pulong, makasabot kita diya sa pagkahadlok sa Diyos. Mahadlok ta, bud pasabot, doon na tayo respeto, doon na tayo pagtuman, doon na tayo pagmahal sa Diyos, o isulti din ikaplagan mo ang kahibalo sa Diyos. Lahir kahibalo sa Diyos, kahibalo sa eskwelahan, Megsoon. So, busa, importante kaayo ini, Megsoon. Sumala pa sa diingon sa versikulo, Proverbio ng gihapon, Kapitulo 2, versikulo 8, ngatos 12 na diingon. Aron iyang mabantayan ang mga alagianan sa hustisya. Kung na ako ng pulong sa atong kasing-kasing, babantayan nato ang mga alagianan sa hustisya o ampingan ang dalan sa iyang mga balaan. O niya, masabot mo ang pagkamantarong o ang hustisya o sa pagkatulid o ang tagtagsa kamaayong alagianan. Kay ang kaanan, musunod nato sa imong kasing-kasing o ang kahibalo, magapahimuot sa imong kalan. Ang pagkabuotan, magabantay sa ibabaw nimo, ang pagpakasabot, magahupot kanimo, aron sa pagluwas kanimo, gikan sa dalan sa dautan, gikan sa mga taong nagsulti sa mga binalikan na butang. Tiyan na, unsa ka importante ang pulong, kini makapahibalo ka nato, o unsay alay nato, pagkabuhaton. Uso-usa kini lamparahan sa atong tiilan o kahayag sa atong dalan. Ikaduha, nga importante yun, nga doon na hinundan nga ng importante ang pulong sa Diyos. Kaya tungod ikaduha, ang pulong sa Diyos, magpahimangno ka nato. Magpahimangno ka nato. Basahan nato utro ang atong bersikulo. Nag-iingon, sa akong kasing-kasing, ginagtitigan ko ang imong pulong aron, dili ako makasala bato kanimo. Dili ako makasala bato kanimo. So kini usalit kapag pahimangno ka nato ang pulong sa Dios. Ang pulong atong pagtipigan sa atong kasing-kasing aron dili kita makasala. Sama sa dingon sa bersikulo 9 sa atong teksto. Nag-ingon, unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan, pinaagi sa pamatnon, subay sa imong pulong. Usap ko pagbansay sa mga batan-on aron di may ligas dinis kalibutanon,
ang pulong kinanglan naabyon sa ilang kasing-kasing o mao kini magdulsay sa ilang mga kinabuhi. So ang pulong magtudlog pagpanginabuhi ka nato may John. Diha sa unod ng pagpanginabuhi, dili gyud ta amayan, dili gyud malipay ang Dios apan kung espirituhanon ang atong pagpanginabuhi tungod sa pulong nga atong nasayran nagingon ang Roma 8:13. Kay mamatay kamo kung magkinabuhi kamo uyon sa uno. Apan mabuhi kamo kung pinaagi sa Espiritu. Inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas. So, pinaagi sa pulo na atong gitipigan sa atong kasing-kasing, mahimo natong patyon ang mga buhat sa sala. Kung sa ibang pasabot sa patyon, mahimo natong ibulan, isalikway, kay ang kamatayon doon pasabot pagkabulan. So, doon natin gahong pinagi sa pulong na atong kiligay na atong pagalingon sa mga sala, usa ka pamaagi sa pagpatay niini. So, ikatulong na nganong kinahanglan nato, kung sa hinungdan na kinahanglan nato ang pulong sa Dios, ikatulong, ang pulong sa Dios, magpasalig ka nato. Kini magapasalig ka nato. Sa atong teksto, again, Psalm 119:11, nagingon, sa atong kasing-kasing, ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala batok kanimo. Kung sa pagpasalig ini, aron dili ako makasala. So kini may magpugong sa atong unod nun na naatong unod nun ang India. Itawag na sa doktrina the indwelling sin or remaining sin. No? Naagin pero lang yapon gamhanan lang yapon ni o pahimutan ulipunon kung magpaulipon tani ning remaining sin. So busa kining tao nga dunay pulong sa kasing-kasing, kini mo magpasalig ka nato. Mo ni mahatag nato pasalig, maghatag nato assurance, security sa atong kinabuhi o kung sa atong gibarugan. Mo nang nagaingon ang si Hope sa iyang mga kontra, bisag kung siya patyon siya, di yun magulag kaniya ang Diyos ay tungkol sa iyang pulong na nasa iyang kasing-kasing. John 13:15, nagingon, aniya karon siya nagalumpad o kana dili sa ikapatindog o pag-usap. Ang usa ka tawo iyang takuman o wala ang arang kaagian. So mao kana igsoon, bisang pagpatyon dili gyud malumpad. O naadali ang haing dali iwali ang pulong sa Dios bisan tag usa ka tag bukid sama niadto nga tuwa mission adto mi parong sa bukid manang ikas buntag ang lakaw adto pa gabi at sa pabot nga naman mutungas mi aron sa pagpadayag sa pagwali sa pulong ug mga tao sa butungas dito kay tungod tuang pulong nga makahatag kanila og kahayag sa kinabuhi. Sama sa gingon sa numero 13 versikulo 30 nagingon, o gipahilom ni Caleb ang katawhan sa tubangan ni Moises o miingon, manukas kita. Gilayon o manag-iya niini kay kita makahimo ayo sa pagdaog ni ana. Kinahanglan ang pagtungas, pag-antos diha na mamemorya nato, masabtan nato ang pulong sa Dios na atong ikobtan. Maingon na niya na uban ni Oyon o ato sa atong ablihon ang 1 Corinto 6 versikulo 9 hanggang 11 nagaingon, nasayon ba kamo na ang mga dili matarong, dili makapanunod sa ginarihan sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason, hilwason, o mga tigsimba o mga Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan na nagapanunod sa ginarihan sa Diyos. O kinadto ang uban kaninyo na ingunini apan gihinluan mo ginabalan kamo sa sa ito sa anos mo Diyos paatong masaligan Diyos. Ikaw ba't nagsuon ang pulong ang Diyos
inspirasyon na to. Mo nagdasig na to sa ang pagpinangabuhi sa anong kaligpaligtas sa ating siguro. Sa siguro 11, sa atong kasing tipigaw ang imong pulong aron dili ako makasala ato kanimo. Tanawa, ang pulong na natigom na ipon sa kasing-kasing mo rin mo dasig, mo rin mo inspired na to na kita dili yun magpakasala sa akong kasing-kasing. So busa, kadtong na kang Kristo, na si Kristo namatay alang sa iyang mga sala. Sa iyang pagsalig po kanang tawanan, siya kaubang namatay niya kang Kristo sa maong kamatayon sa krus. So busa, kining namatay kang Kristo, makahatag o kabag-uhan ang pulong sa Diyos sa iyang pangunang-una. Bag-uhon din siya, no? O tagaan siya inspirasyon sa iyang pagpanginabuhi. Kaya bisan pa itong mga namatay kang Kristo na, sila pagabag-uhon. Bag-uhon sila. Pinaagi sa maong espiritual ng pagkabanhaw. Atong basahan lamang ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 ngadto sa 18 mention. Kaya ang Ginoo gayon mao ang nanaog unya gikan sa langit inubanan sa singgit sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manununda o sa tingog sa trumpeta sa Dios o unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon o kita nga mga buhi pa nga mahilalin, mahabilin pagasagaw ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa karanginan o ang ingon niini kita pakikuban na sa Ginoo sa tanang panahon busa pag linipayay kamo ang usa sa usa pinaagi niini mga pulong. So may suot at magtrataan tag-inspirasyon, mabuhi din ang atong kinabuhi. Diya kay tungod ang pulong naglanaan na bisang pag mga matay ka, buhion lang yapon na diya pagnaon ni Kristo. O kitang mga buhi pa, pag-uhong ta diha sa bag-ong pagpanginabuhi kay tungod mao ni pasaan, mo ni inspirasyon sa pulong sa Dios. Sumala pa sa panahon sa pagpalad sa atong Ginoo, kinahanglan na kining rapture. Ang rapture may isang katulas kinatulyan sa humanan. Kaya manaw si Kristo ang pagkalalinon ang katulagawad kaniya o tagaan silot ng mga walang gilmudawat. Nagayon ang 1 Corinthians 15 verse 51. Nagayon, niya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay apang kitang tanan mga usab. Mga usab sa kalit sa usa ka pagmilok, sa usa ka pamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kaya ang trumpeta pagatunggol o ang mga patay, pagabanhawon, nga may mga lawas na dili na nadunot o dili na pag-usap. Makahatag na itong inspirasyon ng pulong. Kaya bisang pagaligbuhin pa kita, andang dagdag pagkabago. Sa usa ka pagpilok, nag-ingon niya, sa usa ka pamilok, o sa tingog sa katapusang trumpeta, magbago yun na. So, mao ni hinungdan na kinahanglan ato itanong ang pulong sa Dios ato kasing-kasing aron di kita masala aron ma-prepare ta pag-abot ni panahon ni Kristo. Ug ikalima, ang pulong sa Dios makabag-o kanato hunahuna. Makapagbago kanato. Atong basahan kontrol ang atong bersikulo. Sa atong kasing-kasing ginatipikan ko ang imong pulong aron dili ako makasala patok kanimo. Iyon aron dili ako makasala. Tiliyo ang sala may suon. Bukod sa ko. Sunod bag-o ang atong mga mahuna-huna. Inay kita makinabuhi din kalibutan na gayon ang Roma 12:1 busa hangyuon ko kamo nagayon ang pulong. Mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon ng mga halad na buhay, balaan o ginagtuon sa Diyos, ang halad na mao ang inyong espirituhan ng pagsimba.
Ang pulong sa Dios nagtudlo ka nato, baguhon na nato atong una atong nang ihatag ang atong kinabuhi, ang atong lawas nga buhi nga maoy hanad nga balaan ngadto sa Dios o sa Dios na ingon ayaw ka mong pagahiuyon ni ining panahona. Ang pulong ayaw ka mong pagahiuyon panahon. Nakalimutan dili bahin ang inyong mga kabalingon. Pag-usap sa atong mga kabalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong salat. Lahi ang pulong nga naa sa mga tanong sa atong kasing-kasing kay kung kini maoy mo wali ka sa kanunay aron sa pagbago nato dining atong pangunahuna aron di kita mahiuyon sa dagway sa kalibutan. So, pamalandungan nato ang angay natong pagpanginabuhi. O gitudto rin ni Pablo sa Pilipos 4:8 nagingon, sa katapusan ng igsoon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsay butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butangan. Mao na gitudlo sa pulong sa Dios. Kini pulong sa Dios daw lang parahat ang ilang kahit sa tunggalan. Mao na nga daata magpabiling kan balaan o ligay o layo ta sa kalibutan. So unsa may atong mahampin dinhi, makutto mga igsoon, gamay ra apan ang kamatuoran na sayro nato kung unsa ka importante ang pulong sa Dios. Nganong mingon sa lista akong tanong o sa akong kasing-kasing ang inyong pulong aron ko dili makasala. So, usa ang pulong dunay gahom sa nagtong mga magkasalig kaniya. Ikaduha, ang pulong gahom kayo. Gahom kayo ng pulong. Hebrew 4:12 daw sama sa sundan at duhay sulab. Maka sulod na ito sa kinasuglan sa kinabuhi aron ipagawas ang akong tinagbuan mga hugaw aron matambalan kita aron maayo kita pinaagi sa pulong na atong gidawat gikuhan o atong Panginoon. So, pulong mao ni magtudlo kanato diha sa pagkabalan. Amen. Salamat sa Ginoo. So, minson inumdumi kini atong mensahe karon. Pulong mo sa kasing-kasing. Ngampo ta minson. Dalay ko na panghan, salamat sa inyong pulong ginawan pa na among matipigan kini sa among kasing-kasing aron kami dili gyud magpadayon diha sa pagkakasala. O kayo sa bihok tanan dayan din kanila ang kabalaan nimo imo imo labang hangtod sa kani ampo yan nalan sa Ginoo. Amen.